kabataan ni Uy, nga magiging na sugatan ng barangay Tanod. Ato lang tas barangay Hulnoy, uy. Kasi sigurado na ditong mga tanod. Uy, kalayo ba ato, uy? Ato na nato itong mga kailang ng mga tanod. Sigurado lagi naa sila dito. Ato una lagi nato, noy. Hamay maayo, doy. Atong atuon sa balay ni Matoy. Basta ito ang silak-lak niya tagui. Ako pa din naman no? Muna lang nagigiha si Matoy. Ayaw dito sa padapog ko, nisod ka ayaw na. Ang ako nagbukan ng doy, ato ikiha. Nabanan niya na si Matoy sa kapitan. Kaya na bang kapitan, kailan na niya ang mga bitiho. Kanya noy, saan man juga si Matoy? Oo! Idakit ko niya silak-lak. Ano maayaw nagigiha man noy, uy? Maulaging hindi maayo kay. Maulagin na, labanan siya ni kapitan. Unya man noy, ang kanang kapitan biya nato, maayo biya na, sumutabang yun na nato. Hain naman ni iyang fair and judgment. Kinahanglan patas tanan. Think positive, sister. Ano paglain ang nauna nila? Unya-unya sa sister. Ato sang panitan. Ayo. Matoy. Maayo. Maayo. Okay, yan eh. Nas Matoy. Oh, wala ba diri si Matoy? Hain ba si Matoy? Amot lang, wow ka baw. Kinsa man ka? Matoy ko, Matoy! Lakla! Lakla! Matoy ko rin. Hindi na nagkamulihok ng tawanan. Sukat namin nyo. Sige lang tingnan. Nagdugog na siyang asawa. Awatan na lang sa din na. Di ba? Si Dimit may gidugan.
Waton gud. Sa man imong anak, wa pa na mo magkaon. Unsa kang ganinan mo to kayo nilakaw? Hay man day. Nagkuyo man lang si Dimit. Maman mo pugni. Ngusam to sa akong sakop. Sa mo ko pagpugong. Kay bawde ko manlakaw mo. Unya. Kinsa man magkauban na goron? Wa si Andoy, wa si Matoy. Be. Ako ina nga ikaw mo akong kuyog. Nga siksira ba kay ka? Ambot nimo. Ikaw na lang gud. Taong ka eh. Ako gyud. O wa man si Andoy ug si Kwan. Unsa may kong Matoy. kalibutan intaw na inyong trabaho kung hibaw na saon na. Sus kasayo na anay mga inspeksyon ko tas kabalayan gud. Ato inspeksyonan mga tao basig ilang gitaguan ang kanding. Wala kay ko'y kalibutan na inyong trabaho. Inyo ng trabaho ay ko giapil-apil. Kay di ko kamao. Kapoy ba nimo pawa ka oy? Asa ka oy? Lagi tuon. Ay. Nay, Di mali ka. Ganihan mo guhot mo udto naman. kaya asa man dito tay? Nalimot di ka sa unsa atong trabaho? Ha? Nalimot ka? Aw, kanang mangutingkay na sad ta sa tagbalay? Hmm. Manuki-duki na sad ta? Kay buha mo ka. Suntang duklong ko ng uno mo ron. Tay sabi. Tay tatay. Asa ka? Kaon sa kuy. Mukaon. Apas na dali ha. Ikaw mo kaon mo. Kayo, wato tiga. Tulong ka. Igukod kong tatay. Igawas na kaspayag. Imuot kay dito sa tananoy. Yadugay kang abot. Wala ang taga mo gawa sa payag. Ya kung di ko mo gawas, kurong kong tatay, guruyon pa jud ko niya. Saman jud nimo ba anong dugay kay ka gigutom pa jud ko? Gigutom ka nga pa mo alas 12. Upay alas 12. Gamata ka buntag awa oh. Alas 12 na. Ay, Gutom sorry. liston nun. Tara. Kay tuna Oo, ko ang gipaan. pag-imo Andam ka, bitong alansiyaw na mga on tara. Uy, no dito. Tatay, uy. Oh, saan ka gigupon sa kang tatay Dimit? Ang yanan ni mo oy. Dimit mo oy. Alas 11 pa kong gahuat ni mo dito. Dito ko kugikan ilang Yorsibyo. E bawa bitaw ka nga istoryador kay nang atong agawon. Pero ay lang kabalakan oy. Kay bawa naman to siya nga malangay tagamay. Pero ito sabot mo sayo ta. Ay, ari sa minoy oy. Asa mo? Ako sa limakan mo si Laklap. Ha? Na? Asa mo? Ano lagi nila kong blansyaw? Bon. Bon. Ang suga niya, Bon. Ha? Ang suga niya. Lamparili at dagon mo. Unya, ang Kini na ha? ang baldi o kang kadila. Lakaw na lang, sunod ko nimo. Ang balde unya na lang gabi. Sunod din ha? Uligi. Askang hibungan ako. Naglibog yun ko. Si Marlon o si Nursibyo, nanglihok og mayo, nagkarakarag yun. Sa libuga ginako ani. Hibaw na bitaw ko na man no. Nay, matod para bang busya. Mo kuno inaso na huna ni Nursibyo, nga kanang kanding, nadakpan ako no. Nga gitaguan lang. Naanan ko ng kanding. Mao bitaw ko no. Kapalibog man eh. Nya, ang mga tao sa bro. Sige, pangitas kanding. Ya, ano pa pangita ko? Naa naman ko na. Nakadako bang premyo? Dako ng premyo ang gitanyag si Yorsibyo. Sa unsa na lang buhaton man no. Kay lagi gadali sila nga madakpan ang kanding. Mao gyud eh. Mao gyud. Mo man gyud na lang tuyo man no.
Mo nang nasod silang hunahuna nga nadakpan na. Naniguro sad na sila manuhoy kay hadlok po na sila limbungan. So pa, may posibilidad ka ha, na nadakpan na ngayon ba? Tingali sob. Ay, di na lang ta magtagad anak manuoy. Bahala na naslab sa unsa pa lang buhaton. Di na lang nato tagdon. Kay, naniguro lagi gina sila. Uy! Uy, limit! Uy, nakalapog! Magkamulit siya mga manok ka! Hoy, pangon ka pagkanak. Hoy, matasa. Ano lagi ka? Kung naibaw pa na ko ngay nanay ang batasan. May pagilumsan to na ako sa sarunangan sa kabaw sa kamay pa. Ano lagi ka? Naunsa man ka? Nakita no ta na mo siya. Dito sa bayag ni Matoy. May karitilog dagan. Ya? Parte na ko laguta, ma'am. Kanya tungkol sa akong kalagot, ma'am. Dito ako, natumpawa ko sa kalapukan. Ha? Uy! Naon ni mo mura naman kagabat? Mura naman kag-ungoy. Kamurising makagmayo. Limit! Pagilis ano ikaw, kaligo sa ano ikaw, kay hugaw kay ka. Nya, taon sa nimoy, asa mas naklak ron. Karitilog dagan na mo tayo to. Bay, pwede mit kaligo na bay. Ni jacket ko pagkadagman akong kalapukan. Huwag yung ko Kaligo pabilaw. din. Kaligo na dito eh. Kanapunog mayo ha. Kanapunog mayo dito ha. Bon! Bon! Namuntar na ko dito tanan, Bon. Aton lang mga kagamitan na wa pa. Mayong tatog na dito tanan ba para plastar na. Unya na lang, Mon. Ini kagit-git na lang ba? Nakoy idea Bon ba? Unsa man? Adto ta man ni hapon dito. Aron kitang tulong mangaon. Ano nga tumagi dito? Silbing selebrasyon ba? Kay mo bugwak na pagkwata ang kanding. Unya kaya ato makang dapiton si Ma'am Amparing. May maganda may kag lamian nga sudan. Lamian yun. Para sa anang humba, pansit, inasal, sinugbang isda. Kanang mga lami yun. Mapalit na lang tangdaan na. O kanang luto daan nga kanang inasal, kinahanglan usag yun, tibuok yun. Saba di ay. Makahurot ka lang ko sa kay lasal. Nga nugutahong di kahurot, hinahinayan na nato. Hantod pa na sunod simana na itong konsumo. Hurot nun. Selebrasyon man na bon ay pagtihik-tihik. Pagtik-tik. Ayaw lang una nang ko sa kay nasal ay. Yabag man ka. Ano magtihik-tihik magjutabon? Nga makapalit man ta ng usa ka tibuok yun nga inasal. We can afford to buy it. Shut up! Napakay nasal, unya, napakay chicken of the pid. Anong usam yung kay nasal? Nga di mo kahurot ana. Usang kilo okay na kayo na ay. So man kay, usik-usik man lang ka diha. Dahil lang good. Kung di mo kahurotan ng usa ka inasal, ako di ay. Tanaw-tanaw sa inyong paligid ba kung kinsay makahurot. Ay lagi palabi. Naunsa man ka, makagababi ka namon. Palabi ka, kanang igora sa ibong lawas. Hindi ka magpatuyang ka, usik-usik yun ka. Pila to? Usa ka kilo, okay na na ay. Gamayo anong sa kilo eh. Ilam day maigo ko nun mo be. Mga kuan, duhag to nga. Magkalisod, abot paganig. Bisag usap, tibuok pa inasal. Saba ka diya ay. Dagan may tagpundo dire. Undo. Selebrasyon mo na po. Ay, Nahuna raman ka sa imong kugalingon. Okay na nang ko sa kilo. murag pista ba kinang O yan, nagpista ta. wala lagi selebrasyon gani. Tulo na ta kabuok. Hindi mo kahurot, leave it to me. Kalebe to yos. Sikundi ka niya. Patuyang ka lang diya. Taka lang kwarta, dayon na kagyamar. Unsa ba to? Unsa ba to? Humba, pansit. Unsa ba to uban? Ug sinugbang isda good.
Gabi ha kauna eh. Gusto ko nagkagrabe anak ko. Nya, butangan pag yun natog puchiro bon kay lami ka sa buwan na bon. Ha? Tiha sa to. Celebration bitaw na bitaw. Paila lang yun ka. Sa imong ka dakong kaon. Tako din nagkaon di. Unsa man di ay? Ikaw na lang unta to gipon lang pagkiti magkutsiro. Unsa pa man? Butangin na sa man. Sige, unsa man? Ice cream ya salad bra. Ha? Lami. Kaon ka ni. Ingon lang sa anak bata ko. Bukol ka ron.